14 ka biker ang nadakpan sa kapulisan sa Davao City nga nag-inom. Wa sa bituman sa social distancing ug wala pay mga face mask. Ug duna say menor de edad. Ang detalye sa report ni Rial Soroche. Atol sa ronda sa kapulisan sa Marilog Police sa Davao City, ilang namatikdan nga dunay gatapok-tapok daplin sa sapa sa Tamugan River. Sa ilang pagsuta, grupo day kini sa mga bikers nga nag-inom gikan nag-long ride. Sa 14 ka bikers, 8 niini mga minor de edad. Silang tanan taga downtown area. Naay na matikdan nga nagtapok nga mga personahe daplin sa sapa sa may Tamugan og kani girespondihan sa tuang mga personahe sa Marilog Police Station og didto nasuta pod nga naa sila'y wala pa nahurot nga ilimnon nga makahubog. Gawa sa kalapasan nini sa liquor ban, dugang violation nga atubangon nila ang wala pagsunod sa social distancing o wala pagsuot og face mask. Usa kanila gipusasan sa otoridad kay misukol atol sa pagsita. Pahimango sa otoridad nga mamahimo man mag-ehersisyo gamit ang bike pero dili abusuhon og mosunod gyapon sa minimum health standards. Unom ani ang pasakaan og complaint sa piskalya sa paglapas sa tuang health protocols apil na pod ang sa Republic Act 11332 og 8 ani nga mga minor de edad nga uban ato sa panagtapok ato nang gi-turn over sa ilahang mga ginikanan. Ako si Rial Soroche para sa One Mindanao.